Gawas sa pagka-leader sa mga kabatanunan sa ilang komunidad, usa sa mga advokasya sa atong bisita karong hapuna mao ang citizens' rights. Diin lakip ang ilang sanggunian sa pagdeklara og persona non grata sa mga rebuilding NPA. Atong makauban karon si Sangguniang Kabataan Barangay Quezon, Surigao City Chairman June Ray Sarco. Mayong hapon kanimo, June Ray. Mayong hapon, Secretary Martin Andanar. This is really a God's blessing to be part sa ini na programa, Bisaya gyud, kundi in ako sad maipaabot sa ato ang mga katawhan, kababayan, kabatanunan, kung unsa na mga lakang og programa, proyekto ang nahimo ng Sangguniang Kabataan diri na sa Barangay Quezon. Pwede nimong i-share sa atong mga tagpaminaw o mga viewers ang mga programa sa Sangguniang Kabataan nga nakatabang sa COVID-19 response sa inyong barangay. Gikan pagsugod sa ining COVID-19 sa ato nasod, datong buwan sugod sa Marso, nagsugod na ang kalisod diri na sa amo Dakbayan. Ang Sangguniang Kabataan team diri sa Barangay Quezon nag-allocate ng 200,000 pesos dito na sa Sangguniang Barangay lakan makatabang ang ato Sangguniang Kabataan sa mga pinansyal na gikinahanglan ng ato mga katawhan diri kay dili malalim ang ining ato giatubang na pandemya, usa ang trabaho nga naapektuhan ang atong panginabuhian. Ug nanghatag pud kami ng mga hygiene kit ug mga washable face mask dito na sa ato mga frontliners. Og 746 ka mga pamilya ang nagpakadawat o benepisyaryo ng ini na amo na mga programa na gi-allocate. Og sa dako pud na tabang sa ato CSWD og tabang gikan sa Kapitolyo, nakapaabot kita ng relief goods sa mga katawhan diri. Pag-abot sa edukasyon, unsa sad ang inyong programa para sa mga estudyante? Ang programa para sa mga estudyante na among nabuhat, isa sa ako mga advokasya mao ang citizens' right. So bisan pa man nag-atubang kita sa pandemya, nagapadayon gihapon ko. Because as a graduate of political science, I am very passionate when it comes sa katungod ng katawhan nato diri sa Surigao o sa citizens sa ini na country. Kundiin ako ipaabot, ako gina-share ang maong kini nga balita, and this is also related sa ato katungod isip usa ka citizen sa ini na nasod para dili kita maabuso bisan pa man niining naakita sa tunga-tunga sa pandemya. Isa sa amo mga programa mauna ni amo pangkalingawan sa amo page sa Barangay Quezon para malingaw pod ang mga kabatanunan na ami mga papremyo sama sa worth 50 pesos na load og mga grocery items og mga fish shields para malingaw pod sila isa ni amo papremyo na ubay-ubay na pod na mga pipila na pod higayon na amo ni ginapahigayon na mga papremyo. Og naghatag ang SK og kauban ang duha ka kagawa diri sa Barangay Quezon na bond papers dito na sa elementary school ng Quezon og nag-project ang Sangguniang Kabataan nagpadayon diamon sa among project diri na school signage og may gitaod sab kami na hagdanan para mas mapadali ang sakakanaog diri sa Puro Kabukado, Barangay Quezon sa mga hilabi na sa mga farmers og mga bata dili sila malisdan kun motabok sa ilog muadto sa ilang mga umahan. Kabahin sa community support program nga nagpahigayon mo og clean up drive, unsa man ka importante nga programa? Kini nga to clean up drive na ginapahigayon katong last September na ginasuportahan isab og dako na tabang ng community support program kauban nato diha ang Armed Forces of the Philippines og ang ato Philippine National Police gikan na sa ato 29th IB na gipangunahan adto sab ni Staff Sergeant Erwin Dumanon under the supervision of Jade Bryce Bunye, kundiin nakapaabot kita ng suporta sa kini na programa ang Clean Up Drive, kundiin nagpakita kini ng suporta og unity sa matag usa na bisan pa man sa nagtunga-tunga sa pandemya, nagatubang kita ng pandemya, pero ato gihapon ginapa-feel, gina-encourage o gina-inform ang mga katawhan kung unsa ka importante kining clean up drive sa ato komunidad kay ang tagsa-tagsa na hibayo kita na gusto nato na mahimo na positive impact sa ato komunidad.
So ang pag-kooperar ni ini ang dako kaayo nako napasalamat dito na sa ilang team pod. Kamong mga kabatan-unan na nilambigit sa pagkondena o pagdeklara og persona non grata sa mga rebuilding NPA, unsa man ang inyong nakit-ang rason aron muapil ani? Isa sa mga rason nganong ni-apil mi niini kay pro-government an ato dapat citizen sa nasod. O gikinahanglan jud na mo kooperar kita sa mga programa ng panggobyerno. And isa sab sa mga rason kalabanan sa mga kabatan-unan dali ra kaayo ma-brainwash ng mga panultihon nagikan na sa kinsa-kinsa man ang mga tao mo ay nag-recruit nila. So nilakip mi niini kay gusto namo ang mga kabatan-unan nga mo tindog jud tila sa ilang kaugalingon ug ila jud pamatian, especially ang ilang mga ginikanan. Kay sa among nakita dili gyud maayo kining muuban sa mga komunista na mga grupo. Kay kita mao ang pag-asa ng ato bayan. Mensahe nimo sa mga isig kabatan-unan sa Barangay Quezon, Surigao City. Ang akong mensahe sa mga kabatan-unan sa Barangay Quezon, hilabi na sa tanan kabatan-unan sa ato nasod, na magbarog kita og lig-on, mag-ampo, o kanunay lamang kita, mag-stay safe, stay home, mamati kita sa atong mga ginikanan, o kanunay kita magtuon, o dili nato kalimtan ang mga buluhato nato sa panimayay, dili kita magpasagda, o kung aduna mo yung mga concerns o gusto ipaabot sa ato mga public officials, aduna kita i-page, aduna ang Facebook, magka-communicate kita o gato mayasod ang ato mga concerns o hilabi na ang ato gusto itabo or ma-suggest na mga programa. Daghang kaayong salamat, Barangay Quezon, Surigao City, Sangguniang Kabataan Chairman June Ray Sarco. Daghang salamat, Secretary Martin Andanar.